Ning panahon sa pandemya, dakong tabang na ang mga barato ra kaayo nga pagkaong baligya. Hinungdan nga kining luglugan sa mambaling ang patok kaayo matag gabii. Ang report ni Femery Dumabo. Dinhinining sulunon nga bahin sa sitio San Roquian sa barangay Mambaling Dakbayan sa Subo. Sagad tapukanan sa usagyud ka banay, anausab magbarkada ug magjowa. Halos kada gabii. Lingaw kay nilang gisawan ug nagtinit kitay nining bukog sa baboy nga timplado og susama nga batsoy. Ang uban magbawon sa ilang bahaw, samtang ang uban mupalit lang sa tagdos usab nga puso. Disulaykan mo sa pagtakos, isa man sa tag-iya, ang pagtakos nining luglo, magdepende kung tunos mulang hapit na maawas ang imuhang mga bukog na imong gibutang lapit no sa ang sabaw. Labi ko siya kaibot sa mga kapuso. So, hot pag kayo na siya nga ato i-serve. So, kung inunin ani na, hapit naman siya maawas. Good for serving din siya lang sa usa ka customer sa kantidad nga 20 pesos lang mga kapuso. Parts na dayon. Best dayon. Asa na imo ang suyo po ng kuan sa bukog? Oh, kunay. O may uyok. Oh. Ito na yung uyok unta. Dami siya. Kay sabaw pa lang. Sudan na. Yes, tag 20 pesos lang ang halos nag-awas-awas na nga luglog. Ginagmayng negosyo sa pamilyang Tabuada nga nilungtad na sud sa 20 ka tuig. Gani, magsuon, pagumangkon og bisan umagad na ang nagtinabangay sa pagluto og pagdalit sa luglog matag gabii. Nagsugod sila sa 10 pesos o 12 pesos nga presyo ug wala kaayo mo pa usbaw sa presyo. Kay alang kanila, kalipay na nila ang makapabusog sa yanong mga tao. Fulfilling ba? Opo, feeling kayo ma'am kay dami nagdaghan king tao basta dili ting sildo. Sumurag in a way, nakatabang. Nakdakot yung tabang sa mga tao nga gipit-gipit to. Luglugan nga mga bukog sa baboy nga may ginagmayng mga unod. Apan limpyo kini ug halos matag adlaw silang nipalit sa ilang supplier. Ang kanang bukog niya ba is luglugon. Kanang kuan nga siya kaning gitad-tad. Oh. Ano na siya. Nagikuhaan na siya unod. Wala sa namo gikagitan, napit ko unod. Alang sa ilang pamilya nga hangtod aduna pay magpangita sa ilang luglugan. Magpadayon usab ang ilang banay nga modalit sa init og lamian nga luglugan nga gaan lang sa bulsa alang sa kadaghanan. Uban ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.